So, mag-update tayo guys. So, na-busy kami kanina guys kasi nanganak yung baboy namin. First time niya manganak. Thank you Lord na binigyan mo kami ng 6 na biik. So, for now is ako guys, pahinga muna kasi mag 1 o'clock na guys, and then super tired. Hindi pa nga ako nakaligo kasi inuna ko yung paglinis dito sa kusina, and then tapos na pala ako maglinis dyan sa kwarto kung saan ako natutulog. So ako guys, magpalit ng kortina. As you can see, wala ng kortina guys. Tinanggal ko yung kortina dyan kasi sobrang alikabok na guys, and then I'm going to change a curtain. So ako mamaya change ng curtain. So tapos ko maglinis, and then lang ako guys, pahinga saglit. Yung yung lagayan ng bigas namin guys is siya, nag-dry na siya. So i-transfer ko yung bigas namin later dito para split tayo guys. Kinakain ng guys, ilaga. So may man ako dyan, may wallpaper. So lagyan ko siguro to guys. Yan, lagyan ko siya. And then ito na yung lagayan nila ni mama ng bigas dito guys. 2,000 years later. Two 2,000 years later. So guys, nag-order dai ko og kanang tripod sa TikTok. So by the way, at ang background is okay na siya guys, no? Tay mga gagmay ni pakuan diha. Flower makita ninyo pa, leaves. Katong frame na ako nga kuan diha guys, ako na siya gitanggal mo na akong giilis. So mo na ni akong background kung vlog ko diri sa sulod sa ako ang kwarto. So anyway, nakapalit ko og tripod sa TikTok. Kaning tripod guys is dugay na nako ni siya nakita sa TikTok ba, scroll, and then one time is karang ganahan na jud ko ay ko ma-order guys ba, pero nang duha-duha pa ko kay basin unyag padadaan ko dili mao nga ako ang gi-order kay kasagaran magud sa mga online guys tag dili mao, so mo na nagduha-duha pa jud ko order ani guys. So nangita ko og kanang nag TikTok affiliate. So dito ko nag-order niya kay the way siya mo istorya sa iyang pag-promote sa item. Mura ganahan ko guys. Sumuto na order ko sa iyang yellow basket. And then finally guys, pag abot diri is wala ra gyud ko na scam kay ang nakita nako sa iyahang pag-video maopoy naabot diri nako. So happy kay ko guys nga naabot nako ni nga selfie stick M1 mini selfie stick portable mo ni nakita nako sa TikTok nga katong gamay siya nga kuan guys, gamay siya nga tripod. So ni order jud ko dayon ani guys kay giganahan. So mo na ni naabot na siya sa Sunday kay nibalik man po ko diri sa Sunday. Open na nako siya sa plastic. So kay gi-check man ako to. So ako lang ni siyang i-share ninyo nga nakoy bag-ong tripod. So mo ni yang katong instruction guys on sound pagkuan, and then ako lang ni ipakita ninyo guys na siya pa small
small bag may tawag na ko ani guys. Gamay nga sudlanan niya, and then sa sulod niya guys is kani og kani nga pwede nimo siya ibitay sa imuhang bag or sa himuang kanang diri bitaw sa Carsonis. Karang suksukan nagbako sa Carsonis, pwede nimo siya gibitay kay naman siya ingon ani guys. So mo na niyang itsura guys. Ako ning pakita ninyo para magamit na nako ni guys. Ingani ra siya guys oh. Gamay gyud siya tinuoray. And then this one guys, mo ni katong ingon nila nga i-push para mo ana siya guys. Na siya pa kuan, na makita niyo diri push. So actually guys, kanang ani ra siya kataas. Ana ra siya kataas guys. Ana siya. Ana siya kataas. So kani diri is pwede rin mo siya tuyok-tuyok. Then diri ni may butang imuhang cellphone if mag butang ka. So kani guys na siya pakapin nga katong Bluetooth nga pang-click ba, pang-click sa imong camera kung ikaw ra usa mag-selfie na kay ingon ani pwede nimo siya magamit. So kani guys is mo ni akong gikuanan guys, if ever ba mag-order kog ingon ani nga tripod, ang uban guys is ambot lang sa inyo ha, pero nakuha na ko ni na-try na ko ni guys nga kuan magpalit og tripod, even dili sa online, even makita na ko sa personal, wala siya ingon ani guys oh. Wala siya kani ba kaning naka-support diri para dili siya mo close, pero kani guys lahi siya naa siya kuan gyud oh. Kani akong buot pasabot guys, kani nga kinahanglan naa siya guys kay once nga wala siya nga ani mo kalitra siya og ka close kay wala siya naka-support, pero kani is naa siya guys. So muna ni akong gamiton guys o mag-vlog ko kay ako ang gigamit guys nga kani karon i-DIY ra nako na siya. Kanina akong gamiton guys kay na mo naman ako siya pakita ninyo. So pakita ni nako ninyo guys. Kanang ako ang gigamit ron nga tripod. Yun sa nako ni siya pag DIY para na ako'y tripod nga magamit kong mag video po diri guys. So kita na ko ninyo guys. So mo ni akong ginagamit guys nga tripod kay wala man ko'y tripod nga pareha ingon ani guys kay naguba. So kani dili man gyud ni siya kasaligan nga pagka tripod guys. So kay inig-clip ani nimo sa imong cellphone matumba man ni siya. So ang akong gihimo guys para na ko'y tripod is ako ni siyang butangan og cement sa sulod nga giputol nga galon and then butang nako ni siya guys. So muna ako ang DIY nga tripod, dili na ko siya madala-dala guys, maadto ko sa groceryhan kay nakainga naman siya guys. So muna nag-order ko og ingon ani guys. So kanina ron ako ang gamiton mag video kay dili siya matumba. So mura na guys.